guys, maunay similya nga dagko-dagko na pwede na siya itanom. Siya. So kaning mga puti maunay mga bago na mong gibutang. Tana ko sa inyo ang nursery, ang nursery. Abot na dito sa tumoy. Kana lahi po na ang kompanya diha. Diri pod. Sumuna akong kauban duha kahapon. Kibasang, hayo. Hayo. Okay, mas. Ora to guys, buntag ninyo tanan no. Alas 9 sa buntag ron. Takna diri sa Hiroshima, Japan. Ang balibot. Okay, linaw kay ang dagat karon guys. Di kay siya init, kasarangan lang. Kita na ko ninyo ha. Puti pa kay na siya. So kana siya magstay na siya for 1 year diha. Okay, sa sunod season. Sa sunod season, itanong na siya. Katawa. Ni kibasang. Katawa na, katawa ang hapon. Focus na ko niya ha. Mao na siya. Similya na siya sa talaba. Kana. Pwede na siya itanom. Di po na siya madugay. Duha ka tuig na mamatay ra po na siya. Dapat every 1 year itanom na po na namo. So, kana siya. Amo na po na siyang isaka. Kaning alambre ha, kutlon ni namo. Isaka na po na namo. So, mura to guys. Daghang salamat, amping tanan, kanunay, God bless. Okay. At ito na mi call. Bye-bye.